kinahanglan magbantay ta sa matag adlaw. Tungod kay wala pa nasayod kung unsa ang mahitabo sa atong mga palibot or sa atong kinabuhi. So, munang kinahanglan ang igsuon, lisod man o layo man ka o sa maduol ka, tagay og panahon ng Ginoo. Tungod kay importante kayo ang pulong sa Ginoo alang kanato. So, kung unsa man ka kalayo, no, paningkamot nga makaabot ka sa balay nga lang kuanan. Kung dili ka gusto nga malaglag pag-abot sa panahon, no? Dili nato pwede kalimtan ang pulong sa Ginoo. Dili nato pwede i-deny ang pulong sa Ginoo. Dili nato kalimtan ang pulong sa Ginoo nga kung sa man atong nadungog karon, ato lang ipalapos sa ato ang pikas dalunggan. Ayaw buhatay igsoon tungod kay nga naman sa makita nato sa Los Angeles karon, no? Nga dili na sila gusto katawagon pa ang pangalan sa Ginoo. No? Tanawa kung unsa ang gibuhat sa Ginoo dito dito. Muna igsoon diri sa atong sa ato kinahanglan nga ang pulong sa Ginoo atong ibutang sa atong kasing-kasing. No? Kung sa man ang mga pagsulay nga maabot sa ato ang kinabuhi, problema sa atong kinabuhi, pagdayon sa pagpangalagad sa Ginoo, kay kanang tanan aduna nay kasulbaran. Ayaw kalimuti ang Ginoo, doon sa Ginoo, no? Pag-ampo sa Ginoo, tungod kay doon ay plano nga nindot ang Ginoo para kanimo. Ikaw o ako, no? Karon nga buntag, adunay gusto ang Ginoo na may tabos sa iyong kinabuhi. Samtang nga nagalingkod ka dira, no? Una-una o maayo kung unsang imong pagkulang sa Ginoo. No? Una-una o maayo kung doon sa kapagtabang sa Ginoo sa panahon nga naakas sa kalisod. Gitabangan ta sa Ginoo dili lang sa pisikal, kung dili ang atong espiritual. Para kaya ang gusto sa Ginoo kung unsa man ta kaluya nga magdadasigong ta na makadungog ta sa iyang mga pulong. Kaya ang pulong nga nagaingon ganina hindi sa Isaya, ayaw ka bala ka. No? Kitabangan ko ikaw. Nawason pag yun ka. No? Doon ayaw pagsigigingon niya, dili ko maadtog simbahan kay layo. Dili ko maadtog simbahan, no, kay maulaw ko. Pero ang pulong sa Ginoo mo siya, ayaw ka bala ka. No? Ayaw ka bala ka. Tungod kay naa ako para nimo. Amen! Bakbakan na ang Ginoo. No? Di ba na lang kamaayo ang Ginoo sa atong kinabuhi? Wanang karon nga buntag, ayaw ka bala ka. No, kinaara siya. Wala ka kabalong nga naaragay siya karon diyan sa imong tapad. No? Kung naman may problema nga karon, wala ka kabalong nga naara siya sa imong likod nga nagatapi-tapi sa imong nga nagaingon. Okay lang na, kaya ra na nimo. Kung naman ka sa balatiran karon nagaingon siya nga okay ra na, maayo ra na, salig ni ako. Amen. Wala igsoon. Una-una ka nunay kung unsa rin ang pasalig sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kung unsa rin ang pasalig sa Ginoo kanatong tanan. Siya kanunay naa tungod alang kanato. Siya kanunay magaproteksyon kanako gikan sa atong kaaway, no? Sa mga dautan nga kanunay nagatingkal kanato ang ato nga gusto nga wadto sa balay nga langpuanan. Pero daghan kaayo babag. Pero yang paano nga nagaingon mo, siya kanunay magaproteksyon kanato. Sa muna igsoon, una to kung sa diay ang gusto siya. Magpadayon ta sa pangalagan sa atong mga Diyos. Muna nga, kung yun sa manta pag-atiman sa atong mga ginikanan, siyempre, kitang tanan, daghan, naduna tayo mga matagos sa ginikanan. Kung yun sa pag-atiman sa atong ginikanan, kung yun sa pag-provide sa Ginoo, sa atong ginikanan ang atong gikinahanglan sa matag adlaw, ingon ana usab ang Ginoo sa atong kinabuhi. Siya kanuy na nga, sangpita sila, no?